Nahurot na ba nimo og laag ang Misor? Don't be so sure. All you need to do is to explore more. Kay dinhi sa atong lalawigan, dili gayud ta mahutdan og laagan. Sa atong segment karong adlaw, dalhon ta mo sa lugar nga siguradong makarelax ka. Laing spot sa lungsod sa Initao nga nindot ang atraksyon, perfect for tourist destination, ang ato na sad sudlon og susihon. Daghan man atraksyon nga pwedeng mapilian sa lungsod sa Initao, apan kining makita diri sa barangay Hampason, maoy atong bisitahon. Mga usa ka kilometro ang kalayon gikan sa National Highway, maabot na nimo og makita ang super relaxing place nga mao ang Australia Resort. Pagsulod pa lang nimo sa lugar, motabo sa imong pananaw kining infinity pool ug overlooking view. Hastang ninduta, makawala gayud sa kaluya. Abre ang Australia Resort, Lunes hangtod Domingo, sugod alas 7 sa buntag, paingon alas 6 sa gabii. Syempre, aron ma-enjoy ang amenities, bayad lang ta og entrance fee nga 100 alang sa adult og 50 sa mga kiddos nga 10 years old paubos. Ma-enjoy na dayon nimo ang pagtampisaw o pagligo-ligo sa swimming pool. Ayaw na problemaha kung asa i-plastar imong mga dala, kaya adunay cottages nga 500 ngadto sa 1,000 ang kantidad na pwede kaayo pang pamilya. Samtang kantong gasolo og ang budget limitado, adunay tables nga tag 200 pesos. Ayaw kalimot og dala sa pagkaon nga lamian aron dili lang nimo ma-enjoy ang view, busog pa ang imong tiyan. Planning to stay for a night? Pwede kaayo. Aduna sila'y tag 4,000 nga rooms, nga sulit kaayo so napulo ka tao. Apan, pahimang no sa management sa resort. Kung mag-overnight, dili mi gadawat og walk-in. Then amo sa gakonon kung asa sila gikan. So, siyempre, para po sa amo, kay diri biya mi gakuan. Then kung kuan sad, kung especially weekends, ga-booking og mahimo booking jud mi. Hinay-hinay na sab nilang gipanindot ang ilang function hall para adunay venue sa seminars, birthdays ug weddings. Kung mosulod man ka sa ilang resort, sa Australia, ang imong OOTD ayaw kalimti. Andama imong kamera, kay perfect ang view para pang aura. Perfect sab ipaibog sa social media. Gani si Lainey Boras nga taga Cagayan, mituyo gayud og bisita sa lugar. Makawala og stress-free. Perfect for bonding. Perfect ang place kanang sulit. Dili na to kalimtan nga karong panahona nagsagubang pakita sa pandemya. Hinungdan nga ang health protocol sulod sa resort ato gayud nga sundon ug subayon. Pag sulod nila, nakita ninyo dito, pag entrance ninyo, pag kuha ninyo na yung maghugas mi sa kamot, then nami ka ng nami ka ng kuhan dito, kanang katong foot bath. Then kung naikuan dito, napod mi mag-spray dito sa kanang kuan, kanang chlorine sa ligid. Dayon, ang diri dayon, nagid mi gibutang dito sa entrance gid nga face mask gid siya. Naka face mask, naka facial diri sa area sa kuan. Maglibot-libot diri. Ang diri lang yun sa cottage, ma'am. Dili sa una kay katong wala pay pandemic, medyo balag pila sila kabuk diri sa isa ka. Karon medyo gilimit na ginamo siya nga kanang sa una mosulod balag 30 ka tao, karon at least 10 to 12 ana lang gyud. Then at least nga dili lang gid bitaw kuan na sa bisag asa na mga area din nagin mi nakakuan nga social distancing. Kay galimit man pod mi kanang labi nag Saturday and Sunday daghan man gid ang tawo. Pag kuan na patinitin na nay sulod na halos sa ang cottages di na gid na makasudlan. Kasirad na mo ang gate kina magi mo sulod bitaw mohangi nga balag waiting lang sila sa gawas. Amo naging kasiradan. Sa giingon pa sa atong halangdong gobernador, Governor Bambi Imano, nga huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Magpaulahi ka pa ba? Laag na sa Australia aron masaksihan mismo sa imong mga mata ang breathtaking view, limpyo nga palibot ug buutan nga personahe nga mugiya ug moalagad kanimo.
Kini si Clarice Terina, kanunay nagahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong local tourist spot o ginsaktong health protocol lang ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore Misor more!